Hello guys, maayong hapon. May hapon ka na tong tanan. Mintras wa pa diha ang DSWD guys. Mag video-video sa ta sa mga palibot na to aning atong barangay hall. Atong ipakita sa tanan nga ani ang hapsay ang ato ang barangay hall. Nindot kay tan-awon guys. Okay ra ma'am, i-vlog. Guys, niya na si ma'am. Sira day kunong usa. Niya ada akong purok 5. Usa ra ka tao. Kisay nga na to ma'am? Ako si Marjorie Sticky na dito. Wow, guwapa si ma'am. Sige mo ato ta sa household ni Ronald Rojas ma'am. Kay ang butog asa pa tong uban. Mubalag dayon ta dinhi ma'am og wa dya mo ako na lang mo sacrifice og uban ni muskuan. Hello guys, nahuman na mi si ma'am sa among trabaho. Og unsay kasulti ni ma'am bro nga po na? Kuan ka na. Stressful pero fulfilling. Salamat kaayo sa amo ang barangay health worker nga buutan kaayo mo uban sa ako Pasalamatun ko sa iyang kamaayo. Salamat kaayo ma'am. Salamat po. Guys, ug mapon magtiwas tingali siya sa iyahang gimbuhaton kay nay murag tulo ka purok pa di ay. Purok 3, purok 7, purok 6. O mo na niyang buhaton og mga guys, og lain na pong DSWD akong ipasa ana. So guys, bye-bye na. Salamat. Bye-bye. Salamat ni ma'am. Salamat ni ma'am.